Okay? So may gabi ini mo migo. May gabi po. Ang say ngalan nimo gani? RG ko. Unsay pundok nimo migo? Bible Believer Church ako. Bible Believer Church. Mao ba? Nagtukod din si Kristo og Bible Pero Believer Church. background ako. Independent lang ko. Baptist akong background pero nag-independent lang ko. Anong nihawa man ka sa tawag anong sa Baptist? Ano nihawa man ka sa gitawag og sa Baptist nga nag-independent man ka nga ang kang Kristo ihabi ang iglesia o sa nakabuok. Ano nihawa man ka? Nag-independent kay naman gud sa buwan ng kay dili man ko after sa pangalan. Nag-focus ko sa doktrina sa Biblia, pure nga doctrine sa Bible. So, kisa pinagtudloan na nga, kisa pinagtudloan na migo nga tawag ining magtudlo ka kinahanglan pure doctrine nga naa lang sa Biblia. Abot okay, mama na kisa nga apostol. Okay, Bible alone ang ako ang pagtuo. Kay ingon man gud sa Isaiah 34:16 ingon diha sa liksikin mo sa aklat ng Panginoon. Di ba? At nandoon amigo, dili man na Biblia. Kay aklat ng Panginoon ana nga panahon nagipunting ni propeta Isaias, wala pa man nahuman ang tibuok Old Testament ana. Akong dili ka ana. Ama man na aklat man na. Unsa man ining Bible dili aklat. Dili lagi ang Bible para nimo dili aklat. Migo non sequitur magud na, non sequitur na ba? Usa na kapalacious argument. Ay imo hapud na siya. Magtawag kanang kuan, ato ang man kanang utingkayon ba? Kanang giingon din na nga aklat ng Panginoon sa Isaiah 34:16. Ang gipunting ana ni propeta Isaias Biblia, kanang Old ug New Testament. Amo na siya kay ang Biblia unsa man para sa imong Biblia dili siya bok. Kisa may nag-ingon ninyo nga Biblia na? Kisa may nag-ingon ninyo nga Biblia. So pagtan-aw nimo sa Biblia dili libro? Ayaw sa kong pangutana ako pangutana. Kisa may nag-ingon ninyo nga kanang 34:16 Biblia na. Ang Biblia mismo nag-ingon. Unsa mang sitas na be? Unsa man ining aklat day? Unsa imo kanang aklat ng Panginoon din na refer na sa Biblia kinsa nagtudloan na? Mao na gani ni sa Isaiah. Dili lagi Isaiah lagi. Mo na atong gitun-an. Kanang Isaiah 34:16. Kabalo ko na, ngunit na. Kabalo ko na kanang Isaiah 34:16. Ingon makagi-claim ninyo dili ba sa Isaiah bro? Kinsang nagtudlo ninyo nga kanang Isaiah 34:16 refer na sa Biblia. Ang Biblia ang nagtudlo. Unsang sitas? Dili ko kinahanglan nga moingon ka sa kita nagtudlo kay ang kitang tanan dapat mo susi sa Biblia ayon sa John 5:39 search the scripture. Unsa man ining scripture? Unsa man pagtan-aw nimo sa Biblia dili aklat? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga naay gitawag og mga propeta og mga apostol even si Kristo nanudlo nga kanang scripture din na refer na sa Biblia. Mo naman na siya kay gi-compile ba na, gi-binding man na siya. Gikan na sa pinulungan nga Latin nga gitawag nga Biblia. It means book. Wala man na sa Biblia pa. Wala pa na sa Biblia. Ayaw kong pangutan kung kinsay nagtudlo ninyo. Ang Biblia ang nagtudlo. Ang books ang nagtudlo. Ang books. Giingon ba dire sa Isaiah nga kinahanglan tag reference? Other nga dili giingon na dire dili magkulang. Dili nangangailangan ng kasama. Maabito nang utana ko nimo kinsa nag-ingon ninyo base lang sa Biblia. Kagaya ko be. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo ng Isaiah 34:16. Kaila ka sa imong kaistorya karon, kaila ka sa imong kaistorya. Wala ko kaila. Ang kaistorya nimo Bible alone. Ayo ko pangutana ana kay nagabase ko Bible. Mo ba tanang utana ko nimong sitas Biblia ato ang gibasihan. Ang imong taong sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Isaiah 34:16 Biblia na unsang sitas na. Dito na siya ipangutana higala. Mahilig sa mga reference. Kaya ang ako ang reference Bible. Dito na siya ipangutana. Kay Bible alone man imong kaistorya karon. Ayaw ko pangutana ana. Kay ang akong gibasihan
kung unsay gisulti ni Isaya, anong mangita pa man kag reference nga si Isaya may nagsulti ana? Wala gyud si Isaya. Ni ingon ba din sa ing Biblia na? Unsa man day pagsabot nimo sa Biblia day? Unsay pagsabot nimo sa Biblia nga ba pulong? si propeta Isayas nga Biblia na kanang gisulti niyang kasulatan? Ang pangutanan ako sa imo ha. Unsay pagsabot nimo sa Biblia nga pulong? Dili sa nato natatawag anang biyaan ba? Unya na lang Biblia nga pulong. Ulahin naman gud na. Dili ta sa Isaiah 34:16 ba? Ingon ka nga nag-refer na si Isaiah sa Biblia. Kinsa gisulti nimo nga mao ni hunahuna ni propeta Isayas? Dili ang akong gisulti sa imo ha, si Isaya na nagsulti. Kay mabasa man nato diri books, o di ba? Aklat. Ang sa may mabasa diri. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At sa inyong basahin. Ang aklat pa lang basahin eh. Bakit ang dami mong reference kayong mga Katoliko? Ibang reliyon, ang daming reference. So sumasang-ayon ka na at that time, teka muna, sumasang-ayon ka na at that time, meron na pong existidong aklat na dapat pong basahin. Tama po ba? Oo na, kay mo may gisulti dire. So, tama. So, existido na ang libro. Ano sa man din man ang tawag anang pagsulat sa Daang Testamento? Unsang tuiga si propeta Isaias nagsulat ana? Unsa? Ingon man ka nga niuyo naman ka nga naay gitawag og existido nga libro nga dapat basahon kay di ba basahon gani. So naa nay existido nga libro ana nga panahon. Unsa di ay tuiga na human og sulat ang kanang gitawag og Old Testament og ang New Testament kay para mahaom ng imong panguna-una nga Biblia nang gipunting ni propeta Isaias. Ay dili na ta magisgot anang mga ingana igala. Dili na. Dili na siya kay ngano man. Dili na siya importante para nato ang no mali ay naa naman tayo Biblia karon. No mali na sa Biblia. Search the scripture gigon sa Bible. Ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 4:6. Sabi niya, matuto kayo sa amin. Huwag magsigit sa mga bagay na nasusulat. O bakit bisan asa mo ni Agto, nagapangita mo reference, no? Wala nangasaag mo. Dili man gud mo Bible alone. Migo, paminaw sa amigo, dili na mo ako ang tawag anang punto. Ang punto nako ba simple giangkon man ninyo nga Biblia na gigamit nimo ang Isaiah 34:16 nga sumala pa nimo Biblia na. Nya sumala sa nakasulat basahin ninyo. Buot ipasabot existido na nang gitawag og libro ha. Para mahibaw-an nato nga Biblia na anus adi ay nahuman og sulat ang Daang Testamento. Kay para makita nato nga sa panahon ni propeta Isaias naa na nang Biblia para atong basahon. Ayaw kong pangutan ana kay ingon gani kag susiha saliksikin mo sa aklat ng Panginoon pag moingon gani ang Ginoo may aklat na bot pasabot na nay Biblia Biblia lagi sige granting without admitting nga sa panahon ni propeta Isaias na anay Biblia Old and New Testament tama ba sa kanang gingon mo ba nga pag-ingon nga saliksikin yung kasulatan yung sinabi sa Isaiah chapter 34:16 kanang imuhang gikot kay ingon magka Biblia na kompleto na ang Old ug New Testament kanang gisulti ni propeta Isaias nga basahin ninyo subot pasabot existido na sa panahon ni propeta Isaias ang Biblia dili pa basta aklat o di unsa man ang pagpulong nga Biblia nabi explain sa nako kining gisulti ni Isaiah higala gisulti ni Isaiah kapariho gihapon na sa atong panahon karon sa dihang nasulat po ang New Testament no the same ang pamaagi dapat nga atong pattern no opinion that's your opinion I will respect your I respect your opinion so ibig sabihin kung ang New Testament na kompleto na ebidensya ba ang New Testament gipalig-on man na pinaagi sa dugo ni Kristo tama kinsa pa nag-ingon nimo nga ang New Testament 27 ka libro gawa sa imong nakita nga tawag ang New Testament karon nga naa nang 27 ka libro kinsa may nag-ingon sa mga apostol nga ang New Testament 27 ka libro unsa ani ba ingon ka ang New Testament gidawat na ninyo di ba isip kasulatan wa man nimo to natubag tong Isaiah 34 dagan ka sa New Testament
So sa New Testament gidawat ninyo as scripture na. Kinsa man nga mga apostol ang naghatag og pagtudlo nga ang New Testament composed lang og 27 books. Kinsay nagtudlo nga ang New Testament Di ba? Gidawat man ninyo ang New Testament nga isip scripture, di ba? Gidawat ninyo. O gituuhan ninyo nga kay eskriptura man na, so kinahanglan na iihagid na sa Dios kay eskriptura man. So ang akong pangutana kay Biblia lang maghata, di ta mo daghan og tawag anang lain. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol nga ang bag-ong testamento nga mga libro 27 ka libro. kinsay nagtudlo? Ninyo Ang mga ang naga-arrange ana higala ang naga-arrange anang about sa pag ang arrangement sa Bible by book ang mga theologian. Mga theologian sila ang nag-arrange ana. Dirita sa tawag ang nakasulat sa Biblia. Kung unsay diba Bible alone lang man mo bersikulo. Kung unsay atong kasi teka muna. Di man pwede mga higala mahimot ang kritiko sa Biblia. Wala ko'y tawag anang pangutana. Migo. Wala ko'y tawag anang pangutana kinsay nagkuan kay dili ta mo pwedeng mugawas kay di ba Bible alone lang man ka. Kapila mo gisulti ganyan nga Bible alone ka. So diri ko magbase karon sa Biblia di ta mo gawas. Kinsa nga apostol, kinsa nga mga disipulo sa mga apostol nagtudlo nga ang bag-ong testamento 27 ka libro. Ang mga theologians ligi ang nag-arrange madawat ilang gisulat pinaagi sa mga apostoles. Pinaagi sa mga apostoles. Migo. Ayaw kong tubagaan ng mga theologian kay dili man ka motuoan ng outside the Bible. Pag mo quote kag theologian reference na. Diri ko sa Biblia ba kay Bible alone lang man ka mo. Kinsa nga mga apostol nagtudlo nga ang New Testament 27 ka libro. Wala tay mabasa ana nga nagsulti ang mga apostoles nga 27 ka libro ra ang New Testament. Dili na mabasa verbatim. Pero sumala sa ilang mga sulat gikan kang Mateo hangtod sa Revelation giano na siya, gi-arrange na siya o kana siya nga pag-arrange. Ayaw kog tawag ang aditong arrangement kay outside the Bible naman gud na amigo. Outside na ba? Ako gisakyan ako ang imuhang pagtuo nga Bible alone. Nisakay ko ba? Wala ko nagamit og reference, ha? Wala ko nagamit og tawag anang referensya. Gusto na ko tawag anang dito ta sa imuhang giingon nga Bible alone lang ka. Wanang di ko pwede mo gamit og referensya kay ang imong pagtuo Bible alone. Ang ako ang pangutana simple kayo. Sumala ingon man ka walay tawag ana nakasulat. So buot ipasabot nagtuo mo og butang, nagtuo mo og tawag ining pagtulon ana kana New Testament 27 ka libro, maway nakasulat sa Biblia. Sumala man ang among gibasihan Bible alone, sumala sa mga nagsulat nga mga 12 ka apostoles. O apil na diha ang kang apostol Pablo nga sulat. So, siyempre, dunay arrangement gihimo ang mga apostoles ana sa unang panahon, sa ilahang panahon. Sa nga sitas? Nga sitas? Nagi-arrange nila na? Dili nga na, no? Kay Biblia man ang ato. Ayaw ambak sa lain. Kinsa nag-ingon ni mga gi-arrange sa mga apostol? Ha? Ayaw ambak sa lain. Ayaw ambak daw sa Biblia. Ana sa Lucas. Bible alone man ka? Dunay arrangement nga gihimo ni Lucas dire. Kalimot ko sa ano. Ingon man katawag anang mga apostol man ka nagsulat si Lucas, apostol na si Lucas. Wa ka nagtuod di ay nga si Lucas walay gisulat. Dili nagtuo ko nga na gisulat. Ingon man ka nga ang tawag anang New Testament gisulat sa mga apostoles. Si Apostol Pablo. Si Lucas apostoles na. Dili na apostoles si Lucas. Kinsa man na si Lucas? Nagsulat siya. Kinsa man na siya? Nganong naaman siya otoridad nga magsulat siya? Kinsa man naghatag ng otoridad nga gidawat niya yung sunulat? Kay di man siya apostol. So dili ka dit mutuo nga si Apostol si Lucas. Ako nituo ko na eh. Dili ba ka mutuo nga si Lucas wala gitugutan o gitagag authority sa Ginoo nga magsulat?
Wala pa ko niya mo tagaan bagwa mabot lagi pangutana ta. Amo gani. Kinsa Ay ang imong pangutana nga magsulat siya. Kaya para madawat nato ang iyang sinulat nga scripture, apil sa scripture. Kinsa man, kinsa nagtudlo niya? Kinsa naghatag niyang authority nga tawag niya magsulat siya? Sigurado na ang Ginoo. Kay ang sila sulat ni sila. Unsang sitas? Sila patnubayan sa balaan ng espiritu sumala sa 1 Peter chapter 1:21. Migo, 20. dili man ako pangutana, migo. Kanang giingon ni mga Bible alone ba? San Lucas nakasulat man siya. Kinsa man ang nag-confirm sa iya nga kanang iyang gisulat madawat na as belong sa sacred scripture. So malas Biblia, ayaw ambak sa lain, ayaw kog tagaig reference. Kaya di mamumuto og reference. So, diri ko sa tawag anang sa Biblia, kinsay naghatag og otoridad kang San Lucas o kang San Marcos nga magsulat sila. Based sa nakasulat sa Biblia. Ang Ginoo pinagi sa giya sa balaan nga espiritu. Klaro man na sa 1 Peter chapter 1, 20 to 20 Wala man. So, parang giingon bitaw sa Sa Lucas ba? Sa Lucas. Chapter 1. Sa Lucas ba? Tagaan Sa Lucas ba? Idea. Sa Lucas o San Marcos ba? Kinsa Kinsa ingon sa naghatag first nila? John, kung unsa ilang nakita, kung unsa ilahang nadungog, di ba? Gisulat nila ug mao'y ilang gipamalita. So, ibig sabihin, doon na sila gibasihan sa ilang pagsulat. No? Og sila gigaydan sa balaan nga espiritu. O ngano mangutana man ka kinsay kinsay naghatag authority. Wala ko problema anang tawag ining kuan, wala ko problema. Ang pangutana ko anang Mahimo kang kritiko sa Biblia. Dili wala ko nimo kritiko. Ako nahimong kritiko nimo karon tungod anang imo ang pagtulon ang Biblia lang. Ako sa may gisulti dai sa Biblia. Pamatud-an ako nga Biblia lang gyud. Tubagas ako, di. Tubagas ako. Pamatud-an lagi nako sa imo ha. Kanang kang San Marcos o kang San Lucas, ingon makagigiyahan sa Espiritu Santo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol na kanang gisulat ni San Marcos o ni San Lucas gigiyahan sa Espiritu Santo. Ha? So ibig sabihin di giday ka mo tuo sa 1 Peter 1:20 to 21. Wali mo na siya nga ko ang tawag anang punto ba? Di mo man na akong bersikulo igala. Dala na sila tanan. Migo wa ko'y problema bersikulo gini mo to gipangutana ta ka. Ngano man kay diri ko sa imong teaching ba nga Bible alone. Why did gani og referensya? Why did gani nagreferensya kay Bible alone lang gani mo, di ba? Kasi ni panawa akong kuan. Gituuhan ninyo nga si San Lucas o si San Marcos ang ilang sinulat na bilong sa sacred scripture. Karon dinhi ko sa mabasa kay di mata pwedeng mo gawas. Kinsa ang naghatag nilang otoridad? Kinsa ha kay dili man specific kanang giingon nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Dili man specific kung ang mga libro ha. Kinsa ang naghatag otoridad ni San Marcos o ni San Lucas na kanang ilang gitawag og mga writings maapil sa sacred scripture? Ang Ginoo lagi, di man na pwede higala nga maghimo-himo sila, magtumo-tungo sila, nagsulat sila, pinaagi pod sa giya sa Ginoo kay gisugo sila. Kung unsa ilang gisula, kung unsa ilang nakita, kung unsa ang ilahang sa Biblia kapitulo bersikulo nga sila magsulat. Dalira kayo na higala, dili lang nimo madawat ang sa Biblia kapitulo bersikulo nga gisugo sila nga magsulat. Ang guide sa Bible, dili. Tumala sa 1 Peter chapter 1, verse 20 to 20, no private interpretation. So, the scripture not came by the will of man, di ba? For the prophecy came not by the will of man, but the will of God. At itong mga taong ito ay pinapatnubayan ng banal na espiritu. Ibig sabihin, dapat masabtan mo
Naanay idea ang gihatag daan ang verse No. nga akong gihatag sa imo. Abot pasabot nganong mangutana man ka sa Dili, kuha, wala personal ka kasabot. interpretation man ni Nganong mangutana man ka sa kuha, kinsay naghatag authority sila nga ang Biblia Migo, nga Migo. atong gibasa karon Personal wala man ni interpretation abot mo na. pinaagi sa kabuk-on sa tao. Oh. So, bot pasabot ang imuhang pangutana nagpasabot nga wa gyud day ka motuo nga Dili. ang gisulat Imo nga ni ng opinion. Marcos o ni Migo. Lucas. Migo. Ha? Migo. Imuha man ng opinion. Migo. Imuha man ng opinion. Respetuhon ko na imong opinion. Imo na ganang Sige, salamat sa pagrespeto. Nga bawal ang personal interpretation. Mabita nang utana ko nimo, di ba? Imuha man ng opinion. Respetuhon ko na ang tuadili karon ang ebidensya. Dawat ninyo ang libro ni San Lucas ako na po ug yung ni San mangutana Marcos. nimo. Dili man na sila mga apostoles. Ako na po yung mangutana nimo. Gidawat ninyo ang libro ni San Lucas ug ni San Marcos. Lagi karon. Tubagalas ako. Tubagalas ako. Gidawat man ninyo ang tawag ining libro ni San Lucas ug ni San Marcos isip kabahin sa sacred scripture. Nya bawat di man ta mo gawas. Di man ta mo gawas sa tawag ining Biblia kay Bible alone lang man ka. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga kanang gitawag og libro ni San Lucas ug ni San Marcos, kuan siya tawag ining nga factual siya at the same time maapil sa sacred scripture. Unsang sitas? Mo naman to ako ang higala, mo naman na siya kay sa kuha man God. Dili ko as a Bible alone. Dili ko ka naga-critics kung unsay gisulti sa Biblia kay ano man 100% na ang akong pagtuo sa Biblia nga naa diri tanan ang angay na kong tuhuan. Mo na nga sa imong pangutana man God. Migo. Sa imong pangutana man God. Nagdig ba? Migo. Nagdig man gud ta. Gitan-aw nato ang ako ang gitan-aw karon ang imuhang tawag ining paggituuhan. Gituuhan o kanang ebidensya nga gigamit. Mabitaw sa Isaiah 34 kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na wa katubag. Kaya ang imuhang opinion ang Biblia na kay libro gud na dili man na mo inunsikwitor man ha. It is a fallacy of nunsikwitor. Pag abot og New Testament kinsa pa nag-ingon nga apil na sa sacred scripture. Mao na gusto ka ba nagdigta based sa imong pagtuo nga Bible alone. Kay kami, kami tawag ini mga Katoliko, nang sa Iglesia Katolika, pero di man may Bible kanon. Nga naman, ang Biblia, explain sa iyang kaugalingon, ilabi na sa iyang kaugalingon kasaysayan. Wala, tubag na kumigo. Kinsa tawag ini responsable nga naghatag og confirmation. Ang pangutanan ako sa imo ha, Mone. Pag buingon bag ka ng saliksikin mo sa aklat ng Panginoon, pag moingon bag saliksikin mo sa aklat ng Panginoon, kanino? Unsa nga script nga na dito? Script sa Ginoo o script sa tao? Kadali lang, Migo. Okay. So, ang buti pasabot, di nakakatubag sa kung pangutana mo nang ikaw na nangutana. So, ang tawag ng tubag, mauni. Ito ba? Sa tradisyon sa mga Hudyo. Pero hindi mo ma... sa gitawag og mga tradisyon sa mga Hudyo. Dili magyud mahitabo nga mahaom ang imong tubag sa kung pangutana kay daghan kag mga explain dili man factual opinion lang man nimo. Okay. So, kanang giingon sa Isaiah 34:16 sa nga panahon kami ha dili Bible alone ha nga mo nang tawag ini naapog koy otoridad nga mukutlo og tawag ining mga reference ilabi na sa tradisyon sa mga Hudyo. Kanang giingon sa Isaiah 34:16 wala na nag-refer sa whole book Bible. Ngano man kasi at that time kung imong tan-awon sabton ang nakasulat existido na ang scripture at that time sa gisgutan ni propeta Isaias. And based sa tradisyon sa gitawag og mga Hudyo kana nga scripture even gani siya wala na i-consider ang iyang writing as sacred og appeal sa sacred scripture. Ngano man at that time kay naa sila giila nga sacred scripture unsa man to maotong gitawag og Pentateuch. Ang Pentateuch maotong nga Genesis, Leviticus, Deuteronomio, Exodo, Numeros. Nga naman, at that time, kay wala pa'y official canon ang mga Hudyo sa final declaration kung pila ka libro ang ilahang tuuhan sa Old Testament until sa 90 AD sa panahon ni Ben Joseph Akiba. Mo na nga nisupa ko ni mo anak, mo nang di gid mo salir
kanang inyong Bible alone. Kay kung pangitaan mo mabasa di gyud mo kahatag. Yeah. Sige daw, kung dili ba ni Bible alone, ano ako ha? Paminawan ni siya sa Isaiah. Kato nga verse, akong basahon para nimo. Kini daw, kung dili ba ni siya Bible alone sa imong pagsabot sa akong basahon. Kung nagkinahanglan pa ba nangangailangan pa ba ng kasama? Kana ba matawag og dili Bible alone? Isaiah. Dito. Basahon ako sa imo ha para klaro. Sige, basahin mo muna. Kay ang misleading man gud ang imuhang gitudlo igala dili siya consistent kung padulong ta sa New Testament kay sa New Testament No. Ikaw ang tawag ang misleading. It is a fallacy of silence. Huwag magsigit sa mga bagay na nakasulat. Ang imong gihimo, it is a fallacy of silence. No. Tepa. Ang imong tawag anang gihimo migo, it is a fallacy of silence of fallacy of argumentum ad vericondium. Nga naman kay gi-interpret nimo ang nasulat sa Old Testament sama sa mong pag-interpret karon nga gitawag og panahon sa imong presenteng librong gibitbit. Argumentum ad vericondium niya ikaw ang nagmislead sa tao. Dili lagi consistent imo ha. Gisulti ni Isaiah, ingon ni ha. Ikaw ang dili consistent inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At inyong basahin. Wala man sa imo ingon diri nga magbasa mo laing reference. Asa gini mo basa dito sa aklat ng Panginoon? Kahit isa, ingon niya ha, kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Ibig sabihin, kung unsay nilusot sa atong panahon karon, nga kini nga libro nga atong gibasa, wala magkulang ano mangita pa man ka sa outside. Ingon na dre. Ingani ka establish kini nga aklat. Dili magkulang, walang nangangailangan ng kanyang kasama. Sapagkat inutos ng aking bibig. Muna gani nga sa salitang scripture, ang root word script, bot pasabot, gikan na sa gikan na sa baba sa Ginoo. Mo magani nga inspired na siya. Gikan na sa baba sa Ginoo. At pinisa ng sila ng kanyang espiritu. Opinion naman ni pasabot, Migo. Patubagas ako, Migo. Patubagas ako. Sige. No. Ang imuhang tawag ng opinion wala mo haom sa customary kinaiya sa mga Hudyo nga mo nagsulat ana. Naghimo kag imuhang kaugalingong interpretation, di ba? Gikot na ganan mo ang 1 Peter chapter 1 verse 20 nga bawal ang personal interpretation. Karon di ba kakaron ng imuhang ipangutan na mo katubag. So karon sa Old Testament kanang gingon nga saliksikin ninyo ang kasulatan ng Panginoon. Kada di imong gihaom di ang New Testament sa Isaias. Kalayo bas tinaya na kana nga panahon ng libro sa Old Testamento. Ang pattern nga gisulti ni Isaiah consistent siya sa akong gitudlo nga Bible alone. Kaya nga naman, gisulti man ni Dre. Unsa may gisulti ni Dre? Pattern. Ha? Migo. Bot pasabot, i-encourage ta, sama sa gistudlo ni Apostol Pablo, nga inyong basahon, asa maka magbasa? Dito sa aklat. Yan, mutubag sa ko. Dili magkulang at hindi nangangailangan nagkasama. Dahil itong Biblia ito inspired, ito pinisan ito ng Espiritu ng Diyos. Kaya nga, consistent ang akong pagtuo may tungod sa akong gituan nga Bible alone. Kay gitudlo po ni Pablo nga matuto kayo sa amin. Migo. Patubagas ako, Migo. Huwag magsigit sa mga bagay na nasusulat. Ibig sabihin, may nasusulat. Anong ngitam ka reference? Migo. Paminawas ako, Migo. Paminawas ako, Migo. Kay tawag ini ang imo ba gibiniltol nagsabot ng nakasulat sa Biblia. Ito ba na kumigo ha? Dili ni mo mahaom ang imuhang panguna-una nga kanang Isaiah 34:16 refer na sa Biblia. Dili ba sa sentence palang daan
ni Propeta Isayas saliksikin ninyo sa aklat ng Panginoon. Buot ipasabot, existido na nga aklat sa dihang gisulti ni Propeta Isayas ang maong gitawag og statement. Naging mo na po Existido kag imong na. interpretation. Same sa gisulti ni San Pablo. Paminaw. Nakasulat na. Saliksikin ninyo ang nakasulat. Ay. Ikaw, ayaw ba? Same sa gisulti ni San Pablo. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 16. Kagibasa nimo sukad pa sa imong pagkabata. So buot ipasabot, existido na nga scripture. Kung sundo nato ang inyong gitawag og mindset sa ingon ana ninyo nga panguna-una, mahulog nga ang New Testament walay labot. Nga naman kay kana mga scripture nga gisgutan ni San Pablo, paminawa sa ako ba? Paminawa ko. Sige, go ahead. Paminawa sa ako. So, kay kana nga scripture na panahon si sulti San Pablo nga gibasa naman nimo sukad pasim pagkabata existido na nasulat na ang maong gitawag og mga libro. Nasulat na ang maong gitawag mga libro. Same na sa nahitabo sa Isaiah 34:16 na ang libro. So kung sundo nato inyong manahon nga wala na gitawag og lain pa, mahulog na ang libro ni Propeta Isayas, Daniel, Jeremias, Ezekiel, walay labot sa kasulatan. Nga naman kay ang existidoan na nga panahon, ang Pentateuch, mabito na ang pinaka-main book sa mga Hudyo. Tanak mo na, Torah, Nevi'im, and Ketubim sa Old Testament. O niya ka na sa panahon ni Propeta Isayas, dili pa kumpleto ang Nevi'im. Dili pa kumpleto. Kung sundo nato inyong unahuna, ay mahulog na way appeal ang gitawag o mga libro ni Propeta Isayas. Walay appeal. Third tawag ini nga, third argument. Kung tama na ang inyong pangunahuna, kadaghang mga gisulat sa mga Hudyo kaniadto. O gisunod sa mga Hudyo kaniadto nga wala sa Biblia, nga mo gisunod sa panahong Kristo. Di ba? Ang ako New Testament, kanang gingon ni San Pablo nga, gibasa man nimo ang kasulatan sukad pa sa pagkabata. Unsa man na? Refer na sa New Testament. At that time, ang New Testament wala pa nahuman og sulat. Kaya nahuman og sulat 100 AD. Nasulat ang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nasulat siya mga around 64 to 70 AD. Niya, saan man naman pag-reconcile na imong argumento kung consistent na imong argumento. Saan man naman pag-reconcile na, So mahulog na. Ang argumentation nato diri ang ato ang gisgotan diri higala topical ni siya nga kay niingon man ka nga ang akong baruganan no Bible alone wa ko ni wa ko ni palag ana tinuod na siya. So gigamit ako ang Isaiah topical no wala ko nag-ingon nga sa panahon sa Isaiah naana ang New Testament. O ako nag-ingon na sa imo ako na siyang gigamit nga na verse text no kay ang atong gisgutan niingon man ka nga sayop na nga Bible alone lang o akong gigamit ning Isaiah chapter 34 verse 16 kay nga naman mo ni siya ang leading nga gisulti sa Biblia padulong sa New Testament nga gisulti po ni Apostol Pablo nga di ka nagkinahanglan ang gisulti sa Biblia pag naanay scripture wala pa man taan ng panahon na sila naanay kasulatan silang Apostol Pablo nya karon nabay katoliko sa panahon nila Apostol Pablo wala man ayaw sagsimang niabot sa tuwa itangan datnan sa scripture naana ang scripture ngano mayong untang kritiko kami ingon ta karon ako lang ni kinahanglan mangita pataglain opinion kami kamo ang nag-imbento ana opinion ng imuhang gihimo no opinion na imo migo dili wag yun na sulat biblical man ang akong gituan biblical man ang atong gisgutan karon paminosa Bible alone man ang atong gisgutan karon ingon ka gitawag og topical so kung topical kinalag interpretation kung topical siya kinag interpretation dapat na ay basis sa interpretation. So, unsa may basis ng interpretation nga naapil tong basis sa libro? Ikaw na ganyan nag-ingon nga existido na nga mga libro ana nga panahon. So, buti pasabot, okay, granting pag-abot sa gitawag og New Testament. Kompleto na ang gitawag og Old Testament. So, mahulog, kung dito lang takutob sa nakasulat base sa gisgutan nila San Pablo, dapat di ka mo tuog bagong testamento. Abot pasabot, imo akong kanon ang bagong testamento.
Wala na ko gisulti nga existido na ang New Testament anang panahon na wa ko Oo, nagsulti sa imo ana. Kaya kinsa man po kinsa man po nag-ingon nimo nga ang New Testament appeal sa Sacred Scripture. Kaya kung dili pa man ka existido ang panahon ang New Testament. Unsa? Kinsa may nag-ingon nimo ba nga appeal sa Sacred Scripture ang New Testament na kabalo man ka na dili pa existido ang New Testament at that time. Sa gisulti ni San Pablo. Unsa? Ako kagets, turuhan daw. Ani ba, ani? Imong tawag anang gituohan ang bagong testamento nga appeal sa Sacred Scripture. Unya admitido ka nga ikaw ganit mismo nag-ingon nga sa panahon sa pagsulti ni San Pablo ana wala ka ni sulti na existido na ang New Testament at the time. Karon ako pangutana, kinsa may nagsulti nimo na kanang New Testament ka 27 books including katong writings ni San Pablo appeal sa Sacred Scripture? Mga apostoles ang akong gikuan, sumala ra pud sa gisulti diri sa Biblia. Sumala sa mga sulat sa mga apostoles. Migo, wala di lagi sulat sa mga apostoles kay pangitaan bitaw taka di ka kahatag. Kanang 27 ka libro ba gisgutan nila ba? Ang akong tuba ganina ra ko di lang gid mo madawat, no? Mao gani ako ang gihatag sa imo ang 1 John chapter 1 unsa ilang nakita, unsa ilang nadungog, unsa ilang nahipo. Di ka kahatag. Mao gani nga gigamit nako na nga verse kay ngano man tungod kay sila wala sila nagpatakag sulat, no? Nagsulat sila sumal Dili ani ba? Wala ko yung problema nagsulat ba sila? Di na ko na problema. Diretas pagkanon ba? Wala punto na ako Mr. Gomez. Diretas pagkanon kay tawag ining para makita nato og tama ba na imuhang tawag ining gisulti. Kano man kipuro naman opinion imong gisulti. Kanang pagkanon ba? Yan ganti nga nakasulat gyud ha, nakasulat sila kay dili man tan ng apostol nakasulat. Ug wa pud sila gisugo nga magsulat. Kung unsa sila nakita, mao ra pud ang ilang gisulat. Unya, kinsa man pinagsulti nimo nga tawag ini katong ilahang mga gisulat sumala sa gitudlo sa mga apostol og ni Kristo og bisan pa sa Dios mismo nga apil ng maong mga sunulat sa mga apostol o mga disipulos apil sa Sacred Scripture.